Si Job, igsoon, wala siya paki nga mawala niya tanang butang. Mawala niya ang mga kabtangan, mawala iyang mga anak, mawala igsoon iyang bahandi, iyang kadato, iyang kwarta, ang iyang source of income, mawala, mahanaw. Si Job, walay paki. Kay para ni Job, igsoon, mawala, mamong tanan diha. Ang importante, ang tag-iyas tanang butang na anako. Kay usa ka adlaw, pwede naman to ibalik. Ang importante, igsoon, nga nawala natong Ginoo. Kay nay ubang mga tao, igsoon, mga Kristohanon, mawa na galing ang mga importanteng butang or tao silang kinabuhi. Mawala na po sila sa Ginoo. Kay mura silang mangluon, no? Sayop na. Importante, igsoon, ang Ginoo nagpabilin sa atong kasing-kasing. Nawa man ang mga kwarta ni mo diha, igsoon, bahandi na loss na. Ang importante, ang tag-iyas kwarta na si mong kasing-kasing hangtod karon. Kay mo balik ra ng tanan sama sa naitabo ni Job, igsoon, gidubli ang nawala, gidubli ang kadato, ang iyang mga kabtangan, katigayunan nga nangahanaw, mga properties, mga bahandi, gidubli pagyud sa Ginoo. Unsay gingon diri? Job 42:10, gibalik sa Ginoo, no? Gibalik ang kadato ni Job o gidubli pa kini. Grabe. Ayaw pagpanayang kung naay mga kwarta nga nawala nimo last year. Ang importante, ang tag-iya sa kwarta, nagpabilin sa imong kinabuhi. Pwede pa to dublihon ang nawala nimo. Salig lang sa Ginoo.